Nangalipay ang ana sa 332 ka mga grade 1 pupils gikan sa nagkadayang pampublikong eskwelahan sa Tacurong City human sila gipangapuran og bagong school supplies gikan sa lokal nga gobyerno sukad kagahapon Enero 4 ug kaganiha Enero 5, 2023. Ang Balik Eskwela program, inisyatibo ni City Mayor Joseph George Lechoncito kinsa maogyoy nangunay sa pagpanghatag sa mga gamit pang eskwela ngadto sa mga bata ato sa iyang pagbisita sa mga eskwelahan. 13 na ka mga public elementary schools sa syudad gikan sa Barangay Calin, Upper Katungal, Baras, Rajamuda, New Pasig, Lancheta, San Pablo, San Emmanuel ug Tina ang nabisita sa team. Gihatagan sab og oportunidad ang mga school heads nga makaistorya ang mayor alang sa ilang concern ug mga panginahanglanon sa ilang eskwelahan. Disyembre 2022 diyang gisugdan sa LGU ang Balik Eskwela program kaabag ang DepEd Tacurong. Laing hugna sa distribution himuon sa mga nahabilin pang public elementary schools sa syudad sa mosunod nga mga adlaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.